Nga unta, merienda. Sausawan. Lomi. Daghan. Sausawan. Tuyo. Sa kamukha kukuan daw. Kanang sandok na to. Mga higala, mga unta, merienda. Hapon na, alas 3 na. Ni anak po ni Kaya na po ni magsamok-samok. Oh, laman kay lang lumi oh. samok-samok kaayo. Wow. Dali, merienda tayo. Ang ako dihang mga higalaan, mga Pag-abot kaparyentihan. ni Inday. Di ka na ni kay Sikay. Para na ay ikapalitog among pangbalag. No? Darang ka man. Sige. Kaya ka na. Bugas na ka na. Ako. Ako babe. Basa man siguro? Amara siguro. Lami ang lumi nila. Sa lubong na ko kay mama. Bantay malagi di manambok. Ni mata siya tungod sa lumi. Ni mata ko tungod sa lumi. Sana all nakatulog. Nakatulog yung kuhman paniod to. Please subscribe. Ano man? Subscribe our YouTube. Ano ba? Subscribe our YouTube channel. Subscribe ang among YouTube sa channel Pangalan sa Mama Tree and C. page. FB page. Oh, FB page namin. Pangalan. Mama Tree and C. Subscribe na kamo, mga kaparintihan, mga kaigalaan, mga silingan namo diha Yan lang ning kalingawan ni mama. para kalingawan ba? Sili. Lipay-lipay ta. Ako na lang ning anaon. Hugas man po ko. Hinaw na ka? Hinaw ko eh. Mas lami-lami nung ni. Kay, ikan sa akong uling sa akong kamot. Sawan nga na ay sili. Lami, kayo. Kauno na po ni Naunta. ko ng sili. No. Anahan salamat sa kasi Amen. Amin. Kaon tag lumi. Oh, kuha na mga atay. Sa iya pala po ng atay para dugo. Lami kayo, lapot kayong lumi, oo. Pak. Tama ka sa. Kalami sa lumi, oy. Thank you. Naon. Naunta. Paborit na lumi. Oh, lapot kayong lumi nila, oh. Oh, kalami, oy. Oh. Nani madag kinamot? Ang sili, nga Kay sausawen. ano may sabaw-sabaw, lapot-lapot. Lami. Ahang. Halang ka ni, kay halang kayo. Kapore, merienda tayo. Sa tanan, nga mga Merienda viewers. tayo, Kamarlen. Dali na, merienda tayo, Kamarlen. Unsay imong gibuhat diha? Sila ni. Kal- Sa tanan nga nananaw sa among ano. Kalane, dali Iyo. dire. Merienda tayo. Lome. Sarap. Sarap ang lome. Tanggal sa lome. Sarap. Dalhi ko palihog dahil tubig. Lumi, Batangas. Jine, di na ni ginamos ang gikaon Jen. Lumi na pod. Dali nga unta.
Kalami sa among kaon. Lumi. Yun siya, mulakaw sa kuma. Init pa. Mulakaw sa kuma, may ako yung tuon. Kasi nag-ingon nga mabot sa lumi. Palabon ako sa mga atay para manabok. Ako nga yung sarili nga. Hindi mo na rin high blood ko. Lumi mo diha. Which time is 3:45? This time check was brought to you by Sir Dilpin, marinda tayong lumi. available in all supermarkets, groceries, and Sari stores. Sir Wendell. Kung asawa sa abha. J, marinda tayo J, lumi. We're just on vacation. Let's find these today's top hits. You can drift to the beach with Dua Lipa's tracks. Show like there's no Parang kahang ang sili. Doja Cat and SZA's chartbuster newest collaboration. Feel the pain with Olivia Rodrigo's heartbreaking song. Ikaw na kasi eh. Kung kinsa ang nag-wax diha, mga unta, marinda ta lumi. Made here. Listen now on Spotify or Twitter. Clary's Flower Shop, surprisingly beautiful. Located at 0461 Sampaguita Street, Biclatan, General Trias, Cavite. With contact number 0917-867-7477. Facebook page, Clary's Flower Shop. Kung mga babes, gano'n sa ata maglumi. Wish 1075. Number one. You're tuned in. Diyan sa April. Lumi oh. Yo, Wishers, Lumita outro. 3:46 on the clock now, and hey, our week opener has now come to an end, but hey, you will be joined by DJ Alice. Akong mga paryente diha sa Nole. Gingging, Langlang, si Ben, Binjon. Tanan mo diha. Bikan, Bek, merienda tayo ng lumi, Bek. Putahe ko ninyo. Kalingawan ako. It's at DJ Adam 1075 on Instagram. It's at Adamazing 1075, and on Facebook. Mama Trean si It's DJ Adam dash Wish 107 channel sa YouTube. And right about now, Lami yan, Lumi. we have a special announcement from the fastest rising sports brand in the country, Puma Philippines. Of course, get the best Ako ikaduhan na ni. for almost Kandos. everything at our outlet Busog store. ka eh. Visit us and enjoy up to 50% off Sa lumi. following. Lami yan lumi oh. Lapot kayo. The outlets at Lipa, Shell of Asia, LX, Cash and Carry Mall, Farmers Plaza, Riverbanks Mall, and Urot naman yung mama. in Green Hills. Lumi Once special. again, we have a sale of up to 70% off. Dalawang on order. Dimension stores. Busog na yun ka kayo. Just now. Thank you so much once again, Lumi Mr. Brian special. T. Kay Sir Bungli. Michael Rivera, Sir Ian Opeña, who's very patient with me. Baka mag-sponsor si Bungli pag si mama ano. As well. Here's with your buddy bro, DJ Adam. Ngayon. That an atom a day keeps the sadness away. And all you gotta do 24/7 Commercial is man just po ang iyang kuan lumi. Lumi Batangas. Got you a track by Canadian Ay, yung gikan. superstar Gikan Celine sa gawas, Dion from 1996. Nainitan. Here's because you Di ba niya among niluto? here on Wish Binili ni. 107. Nalit ni ba? Init pa. Lami yan lumi. Hang kayang sili. Muli lami nga sili hang kayo. Anong tagmay kayo kanit. Nagagman, bagko ni. Hang kayo. Labuyo. Ano sa Bisaya? Nakuha, kuha na ka. Kanang siling labuyo. Kulikot. Kulikot. Mm. Siling kulikot. Ah, nakuha na. Naka. Naka. Sanay nga, naka. Kuha ang ha?